Mibalik ka. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat ka niya. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni Ganida. Ikaw ug ako ang tagiyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usi ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Pasyon ko ikaw pag-usab! Haga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso og mamatay ang usa ka kinabuhi. Sud sa 45 ka milyon kakatuigan, una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urong. Nganong naa kaniya si Malon? Boss, gitawag ko ni boss. Sir Servando. Sige na. Ito ka speakers. Oo, boss. Kumusta ka namin? Usa ning damita, sir. Klaro ay dili paraiso. Sir Servando, utang po. Iuli na ko sa amo. Kipangita na ko karon sa amo. Nahibaw ko. O mo na gusto ko makita mo. Mapangitaon kanila. Magkabuang silang pangita nito. O nagkinahanglang makita mo. Sir Servando. Nagtuog kang matandong pagko sa mundo. Si tatay. Ang maluoy mo nga si Martin. Sir, maluoy ka. Magpasalamat ka. Wa ko papasakris Martin o si Paulo. Sila na lang ang kuwang. Gusto ko magtanaw sila sa kung buhaton ka mo may ata. Mang samtang wa pa din ang espesyal kong tumatanaw. Antuson ko ang akong kagalingon pagpabayad niya mo sa imong daghang sana ko. Sir Servando. Nahibaw ko. Natuyok na ang ilang pinangita kun. Hayan isuhin na nila ang tibuok. Hanto na magkasiklit. Mga buang na lang sila. Mga hungog. Wa mo gamit sila mga utok. Usa ning dapita, sir. Nganong niatan sa kalangop. Unsa ron? Unsa? Tingog ron sa mga bawd.
Bright. Kung mauna, niya tanol sa dagat. Kuriya ka din sa so, taghan na magduwa-duwa sa mga huna. Langob, dool sa dagat. Ang pagpangulo sa Villa Mariano. Niyara kita sa Villa Mariano. Ang Villa Mariano, tara sa ibabaw ng ato na imutangal. Wow! Bright! Bilibin ako ni mo, Mayan. Pero wala mo gamit ang imong ka-bright. Hungog ka! Kung baul, dool na ko ka, Paulo. Dool na ko niya. Kana! Oran lamig kay kami na. Doon ra mo sa usa. Nahibaw ang usa. Pero usa, buta. Buah! Kaloy ka. Taba! Sige! Sige! Ihurot ang imong tingog hangtod wa na'y makabilin. Basta na lang! Kung makadungog ang mga hungog! Unsa to ba? Nalimungawan pa na. Nagkadugog ka ba? Ha? Unsa? Sorry kayo, nakatuog ko. Si Mian ba? Nagpanawag sa sukungan. Unsa? Di man. Tini, murag lalabyan na to. Mabitang mikalit kong break. Atras bay. Tanaw na to dito na pita. Tingalig, nalabyan na to. Pag na makina bay. Oh. May dalawag nga pa. Wah. Gidua-duaan na tingali ko sa akong unaw-unaw. Bitaw. Sige ka mag-unaw-una niya. Walay masuot kong o. Sa nagkaiyang kaimtang karon. Paitan ng watay mahimo ba yun? Kalma lang bay. Unsa man? Ato na ta? Ako drive eh. Pulihan ka. Noy, Ricardo, sa'yo na kanisang tiyo ng ingon mo. Dili na ko siga ng akong kusog. Pero pinalaman ito ko paagi. Kung mo rin inauna-unaan ko sa pagkakaroon, ang pagsinggit, ang pamasin na makaduwag na ako si Paulo. Tabangin ko, Noy Cardo. Tabangin ko. Kinalami ba si Paulo nga niara ko sa duol? Niara ko sa upo sa Villa Mariano. Pre, niya ka man lagi. Oh, nga ano bang nahibuong ka man? May pauli ka sa syudad. Ang buot kong ipasabot. Karoon palang buntag kami gikan kuyog ni Maria Asusina. O niya, niya ka na. Unsa man, may balik sab si Maria Asusina. Ninong, Ba? Sa may gibuhat mo din eh. Natural. Aron pagtiwas sa gibiyaan kong trabaho. Naunsa ba mo? Pero di na mahimo. Kinahanglan nga mo paway ka. Og nagtuo ka makapahuway kong maghuna-huna. Anhi ko din eh. Gisiguro ko lang si Maring Asusina. Husto si Paulo. Magkahaso siya sa trabaho sa mga lalaki.
Tay, siya raw naman. Huwag ka nahibaw ang mga dapit din sa Isla Maria nga pwedeng taguan ni Servando de Dios. Nasuhid na ang tanan. Pero basin og may mga sekreto pang lugar sa mga kabaryuhan din sa mga kabukiran. Dunay masuhito. Kisa tay, Si Cardo. wa siya din sila ang atong gipangita. Ang labing suod kang Cardo. Ang iyang asawa. Ni ara din sa Villa Mariano si Pineng. Nganong di man siya ang atong pangutanon. Naibahaw siya sa mga taguanan nila ni Sir Servando. Suhito ka na si Pineng. Gusto. Tanaraji, ato natos ng pining. Tugani ko ng pining. Nahibaw kang naa sa babas kamatayo ng akong asawag anak. Tugani ko, please! Paulo! Mga bata, ayaw mo paghilak. Ayaw mo paghilak. Kinalang sultihan ko nimo kung asa sila magtago. Paulo! Buhi ko! Gisakitan ko! Bay. Kalma lang, bay. Ang hilak ng mga bata, oh. Luway ang mga bata ng Pining. Ang hadlok sila. Pasensya na lang. Pero dili ko mahimutang nang. Wa ko mahibaw kung buhi pa ba o patay ang akong asawa. Gisultihan ko na kamo sa tanan dapit nga nahibawaan ko nga kanilang gitaguan. Pero anak ko'y laing nahibawaan pa. Ang tanang dapit nga gihinganlan mo, natuan na amo nang natuan, pero way anino nila dito. Basig walang taka-timing, bay. Ha? Tingalig ni alang yun sila sa anang mga dapita nga giingon ni ng Pining. Unya, nagbalhin-balhin lang sila. Maro ko na si Sir Servando de Dios. Naibaw siyang kung magpundo siyang usa kadapit. Sa iyon na kayo silang sikpon. Kay usaram ni kay gamay kayong lugar. Usa? Ang buot mong ipasabot nga niara sila ni mga dapita? Oh, So may buhaton ta. usa pa. Kay dakop-dakop. Maunay lang duwa ron. Siging dagan. Maong kita nga mga gustong mo dakop, mo duwa. Baitan Sir Paulo, wa ko maglimod nimo. Dili ko limdan ang taong naghatag namo og Pinoy-anan. Pasensyaan lang ng biyeng. Tanaraji. Ya, kumusta naman siya, Ricardo? Grabe ang bayan na magkasakit eh. Pila ka to ka oras, no? May gani kay nagkaanto sa paminaw si Sir Servando. Aw, noon sab saksakan may ang dunggan. Namina mag-music. Oh, Sige kong bantay kay tingalig mo kalit og pamusil. Ingon ra ba na siya, anak? Itas na to din ni Ricardo eh. Mura tag mga kwak nita ni. Niyas lang ako magpuyo. May pagkanay kwak ni kay makang panggawas magmagabi eh. Kitap. Ambot kanus ata magagawas. Pero Piligro mo lang. Ipangita ta. Kami na kitang klaro kay Dagway. Ikaw ako. Pilado na kita nila. Bida no? Ricardo. Ni arata din ni sila Villa Mariano. Dao lagi kay sa imong mga apo ug mga anak. Ug asawa. Di ba? Naami sila ron nagpuyo sa Villa Mariano. Sorry Roy. Ay kablaka. Wa magyud ko mo piyaid ni boss ba? Ikaw goy giluwas na ko. Kapila nakakupat yan boss. Dili patungod nimo. Hamas. Kaundang mo naman gani ko ni trabaho ano eh. Pero siya man. Wa man tayo kay sutan. Nagana kay kong crime. Wasab ko kay sutan.
Matugos pikas priso. Patay yung magkalisod. Nilisab. Kabusipiat ko. Patay lang yapon. O sa naman? Kuhaon ko ng isaks-saks kong tunggan. Sa naman? Uy! Wala naman lagi magsingit-singit. Nikatos ka po boss. Ayo. Tanda si Maron. Boss? Manggawas ta. Kinahanglan mo lihog ta. Dili mo nung ta dugay ang mga stock na itong pagkaon din eh. Kinahanglan maglihok kanunay. Boss, labi siguro. Higpit na kayo pagbantay nilang pagpangitan na to. Sa mga balita, maunay ilang ipalutaw. Pero ang tinuod, way mga trabahong tarong ka na mga hungog, puros mga palpak. Ikaw mo bantay niyo dito, Ricardo, ha? Tara si Maron! Bay, Paulo, pagmata, bay. Bay, pagmata. Nagdampo ko ka, bay. Naibaw ka kaismihan? Hain siya, bay. Nakita mo siya si mudam ko? Unsa may sunod nga mahitabo, manghigalan nunti ang matagyugto ning sugilanon nga naguluhan. Orom! Sinuwat ni Cora Rosales ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika Bernie Pilapil. Recording technician Achilles Hazam. Dalit sa Super Radio Production Center.